karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Kung maldito kaayo siya, o kriminal, nganong makikugman siya? Mauna ang makapahibong kaayo. Kung tinuod man nga naghikog ang apuhan ni Rodel, doon na kinibug at nahinungdan. Ug si mama lang ang makatubag ini, ana. Ako na yung abli, ana. Basig ni balik si Rodel. Rodel, ay tao? Rodel? Rodel! Kangit-kit sa gawas. Patay manggod ang suga. Rodel? Naa si Sir Rodel? Wa man, ana. Wa? Pero doon na may nanuktok, diba? Oo. Klaro manggod kaayo nga naagi na nuktok, pero sa kong pag-abli, wa may tao dinis gawas. Ma'am Sabrina, isira ang pultahan, ma'am. Nga naman, Annalisa, may nakita ka ba? Isira lang. Nga noon sa imo nakita. Ano nahatlok man ka? Manglako na tas na ng bintana ang pultahan, ma'am. Dali! Ha? Oo. Nalak na ito ng bintana. Ma'am Sabrina? Ana, nalakan ako ang tanang bitana sa kwarto. Ano di ay? Sultihi ko ko nun sa imo nakita sa gawas. Ano nahatlok man ka? Anino sa tao, ma'am. Ha? Sigurado ka? Anino sa tao, dili sa espiritu? Dili si espiritu, ma'am. Anino si tao. Taas nga tao. Mura og kita sa ni Sir Rodel. Unsa? Kung tao ni, ngano nahatlok man ka? Ambot, uwa lang ko makauyon siyang porma. Diin man siyang dapita magbarog. Nganong ikaw may nakakita niya? Uwa lang tingali ka makaklaro. Pero, klaro gid nga anino sa tao ang nagbarog sa kilid sa may payag-payag sa garden. Unsa? Ma'am Sabrina, basin dunay daot ang tao nga naniid nato. Gusto ka? Basin dunay tulisan nga niya ining dapita. Unya nahibaw siya nga pulos rata babae din niya. Wara bagay kural ning baya. Dila sa tamang atog ha. Ay! Tawagin sa kamasana. Kaniyot kay magwa ko kutsilyo. Ay daw ng gabi isa, di pa ka matog. Ganong puno man sa pangutana nga akong kinabuhi, Loil mo. Ingon nga na yun ang kinapuhi sa tao, sa Rodel. May mga pangutana na di matubag. Si Mama, dili gid siya masulti kung unsay sugilanon sa among kagahapon. Bisan sa istorya na lang sa iyang amahan nga si Lolo Romero Irima. Gusto niyang kalimtan ang sakit ug nilad nga kagahapon. Maota na ang rason. Nila sa tasala. Pagunta ang suka. Kangit-ngit sa gawas, Ma'am Sabrina. Maanad lang atong mga mata sa ngit-ngit. Atong lilion sa bintana sa gawas. Kung naa pa bang anino. Dali. Ngit-ngit kaayo ang gawas, ma'am. Pero klaro kaayo. Nga tao ang napandol sa tarudya sa kilid sa bahay. Kinsa man ka ng tawana? Ambot. May nanuktok na sa... Kinsa naman sa ka nang nanuktok. Basin si Sir Rodel na, ma'am. Dili na siya. Unsa? Ang tao ka na ang nanuktok ka kanina. Kinsa na? Tingog! Kung dili ka gustong pusilon! Ma'am, wa makipustil. Ato siya matlukon. Kinsa na? Tubag! Mura man siya masukor. Nasuko. Annalisa, bisag unsay mahitabo. Ayaw gid buhi ika ng kutsilyo, ha? Kadagit kay manawag ko ni Rodel.
Rodel. Dili ko makasabot sa akong bation usahay, lo. Kay usa may imong pati. Sa ako nang giingon, murag dunay mga mata nga nagtanaw na ko usahay. Ah, si Sabrina ning nanawag. Hello, Sabrina? Rodel, may tao nga gusto mo so dili sa bahay. Dili si mo tingog. Ilak ninyo ang tanang pultana. Paingon ako diha. Bay, Lu, adtuon na ako sa si Sabrina. Kading! Ubanay ko! Sir, kinsa maghang gusto mo sahod sa bahay nga ilang nahimutangan, sir? Paspas siyang pagpadagan, Kading. Tawagon ko usap si Sabrina. Naman, Sabrina, gusto niyo masud ang tao. Pahawa, salbahes! Narang anino man, Sabrina, nagbarog sa bintana. Suod kung magkasuod ka ba? May rehas ang bintana. Kung si kinsa ka man, ayaw may kadlo ka. Ma'am Sabrina, namingaw na. Uwa na ang anino sa bintana. May sakinan nga, miabot. Rodel, ikaw ba na? Naa ang tao sa gawas! Pagbantay ha, Rodel! Pagdali, Kading! Sir, Del. Magsunod ko na mo. Pagbantay ha kay naa ang tao sa gawas! May tao ko sa gawas. Naipuspusay. Oh, Oh, Sabrina! Rodel, may tao sa gawas. Pasiga ang suga. Ako na, Ma'am Sabrina. hayag na. Naunsa man mo din ha? Kisa man ang tao nga imong giingon, Sabrina. Wala mo maklaro ang iyang naong. Bayhon ra niya ang among nakita nga nagbarog sa bintana nga iyang kibuak. Dali, Kading. Pangitaon tama ang tao. Sir. Ila ko balik ang pultahan, Sabrina. Pag-amping mo, Rodel! Pasigdo na siya'y armas! Sir, may tao din eh. Nakapalayo na tingali siya. Oh, Kading, mainino nga nagdagang paingon sa ibabaw. Dali, atong sundan. Sir, ay kumpiyansa ha. Pasindo na siya armas. Kinahanglan mailhan nato siya, Kading. Ma'am Sabrina, mingaw naman sad sa gawas. Rodel! Naunsa naman mo diha? Uwa na sila manubag, ma'am. Naunsa naman ka sila, Ana? Ato na lang sila paabutan nga mo balik, ma'am. Basi naabot sila sa layo ug pangita as anino. Rodel! Naunsa na mo des gawas? Rodel! Kasaba ba ninyo? Ma, karon pa ka makamata, ma? Karon pa? Nausaman mo? Saba man kay ka, Sabrina. Ang imo singgit no, maogi nagkapapukaw nako. Ganun na sige magkapangitang Rodel. Karon pagit ka makamata, madam? Karon pa lagi. Nausaman mo. Uy. Giunsa man na ninyong bintana? Ngano nabuak man na? Dunay tao nga gusto mo sudin, hima. Siya ang nagbuak ng bintana. Tao? Si Papa. Si Papa tingali ang gusto mo sud. Pagbantay ka mo niya. Pagbantay mo kay niya si Papa Romero. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!